Ideklara karon si Pora Loca Vega na persona non grata sa Bohol. Oh, maayo ra. Oh. Ang resolusyon gi-introduce ni Board Member Tomas Abapo Jr. o gidasunan sa tanan ng membro. So ipasabot ani og moari si kini bayot lagi nga Pora Loca Vega. Ako ibundak ni nga ang bayot yung lagot gyud ko. Pero ipahibaw na to ha nga dili tanan Oo. dili tanan nga bayot. Pero sa ko ingon ang binuhatan god. Oh. Madamay ang uban. Madamay Binuhatan ba magkiat, magbigaon kay pabida. Nya karon ang Dios. Iyang binuang GBI. O na doon na bayay doon ay balaod. Oh. Balaod sa tao, balaod sa Dios. Oh. Nga dili pwede bugal-bugalan nimo. Bisan pag dili ka Kristohanon, bisan pag Muslim ka, Oh. dili ka pwede magbugal-bugal sa pagtuo sa usa ka tawo kay that is violation. Mm. Kanang giingon nga the right to religion. No? Dili ka pwede hatag og offense o masakitan. Masakitan ang tao tungod lamang sa iyang relihiyon. So pwede nagikiha ako gana di ko gani way makapugong na ko. Pailan ko man ang kaso. Sabat? Di kapungan. Oo, Kisa mo imo man ang katungod. Oh. Pagkaroon, medyo ako sa kalma-kalma. Kalma-kalma sa. Kaya ni 140 akong dugo ganyan buntag. So, Ang importante ana friend, tungod sa iyang gihimo, wa makauyon ang mga sakop sa sangguniang panlalawigan. ang bulanon, yun. Ang bulanon. Persona nung grata, sabi sabutan eh, ug moabot ni Bohol, dili ni siya welcome. So, ug makita ni mo ni Pantalan, pwede ni gihagbong nimo. Tanawan ni video mga higala. Sige, Ket, full screen. Mo ni pagbugal-bugal ni Pora Loca. Tanawa. O kung siya yung gihimo. O gasinina o nasarino matalini yung tanawang kabuang sa kaning bigaon kayong kung ang ngalan ani mga higala Ama Dios. Ama Dios, Dios ha? Napay Dios Dios. pobida. Langhiya. Ama Dios. Fernando. Fernando po, pag yun. Pahinti. Pahinti. Taga, adehan man eh, Zebran? Taga, ano siya? Sambuanga. Sambuanga. Bakit karong mo ng taga Sambuanga? Muslim siguro po na. Dili po. Pero dito sa Islam, Sir Fred, o kanang ng klase nga pagkatao, dugay na nang Ay, potol ulo. Potol ulo. Pero na. Og ang gibugal-bugalan ani ni kining bayot ba nga si Pora Loca og si Propeta Muhammad. Blessed be thy name. No? Ay, gipunggutan na ni ulo. Tinod. Hinumdum mo ato mga higala katong British nga magsusulat ay gabuhat maglibro si Kwan katong Salman Rushdie. I-google ninyo. Gabuhat bisag libro nga Satanic Verses. Manay ngalan sa libro. Nga iyang gibiyay-biyay si Propeta Muhammad. Ay, porbeda. 1 million ang gihatag sa relihiyon nga Islam sa makapatay atong tawhana. Murag kapila na ni siya magtago-tago manggod si Mark. Buhi patingali pero kapila na ni gipusil. Sumosa ni naitabo karon nining ni Pora Loca. Pero ang mga Katoliko, Kristiyano, Sir Mark, di man violente nga pagkatao. So, persona non grata. Ay, kung ano ni ka-probinsya, Sir Mark? 15 na ka-probinsya sa Pilipinas ang nagdeklara nga persona non grata. Pasabot na, dili siya welcome sa maong probinsya kung muduaw siya. So, sa Bohol, So, dili gini mo doaw din dili gina siya mo anhe. ay suwayag duaw. Basta mag-abot mo. Pantalan, Sir Mark.
Ihagbong ko. Ihagbong ko. Ha? Oo. Pero atong ipasabot, Sir Fred, ha, nga, dili tanan nga parihas kinta niya nga mga dautan. So, Ay, wa man tayo gi. kini lang siya karon mo atong gisgutan kay Raspa ma. dili gini maayo, no? Dili maayo tanawon unya dili pud maayo nga ugali gyud ang iyang gihimo. So, O niya, kini ba yung pagbugal-bugal, bisag unsang reliyon, no? O mutuog yun ka nga naay Ginoo, ay di man sad mo angay ang Ginoo, ana. tinuod. Nya ang gaba, oy, naan ang gaba, oy. Oo, inumdum atong vice, bayot pong, bigaon pong dako. Si Vice ganda ba? Ano, milyonaryo ra ba yun? Sa dila man na. Iya ra ba po nang ipalit ang mga laki. Diba, inumdum ka itong Vice ganda? Ngayang gibiyay-biyay si Pastor Apollo Kibuloy. Yang biduang nga bitaw nga, oy Kibuloy, ug makapa-stop kag linog, kanang traffic sa EDSA, i-stop. Nga tawa pag mga kaubang mga bayan. Kana siya bugal-bugal kina. Bugal-bugal. Kay bao siya nga dili na mahimo nga i-stop ang traffic. Nga sa nahitabo ni Vice Ganda. Giingnan siyang Kibuloy nga, oy, dili lang linog. Hasta istasyon na nimo ang ipa-stop. Sarado gyud ang ibig sabihin. Si Vice Ganda gyud nakaangin. So kinis pura loka tanaw ra dagwayan yo. Og natanaw mo sa imong cable TV. Pagkalami lambusan. Pagkalami lambusan. Kadaghang angay niya nga buhaton nga malingaw ang tao. Nya ang atong Ginoong Dios ang poong Nazareno sus Ginoo ko. Ug moadto ni Quiapo, Sir Mark. Siguro ni ibita ni Campanaryo. Ato sa Quiapo kay mo may patron sa Nazareno, di ba? Nga na mo yang gibugal-bugalan. Sigurado ko ibitay ni Campanaryo. Ala. Basta mo na ha. Dili na ni welcome ning bayota sa Bohol. Makitaan na ninyo sa pantalan o asa dapit. Pwede ninyo ihagbong na patabanig bato. Patabanig bato. Ano dili mo tunga?